Duha ka mga tinunan sa Maribago High School sa Lapu-Lapu City, samdan human nabuhasot sa drainage nga naguba ang tabon. Sa Renato kini pinaagi sa Balitang Barangay. Sukad niadtong Lunes, napalta sa klase ang grade 10 student nga si Angel May Espiritu nunod sa dakong samad siyang bitiis nga iyang nahiaguman human nabuhasot sa drainage sa Datag Maribago nga naguba ang tabon. Tungod sa kadako sa samad, gikinahanglan kining tahion. Busa gipaubos lang una siya sa alternative delivery mode aron di usab siya mabiya sa klase. Matod ni Angel May, kay haponon siya mga alas 7 sa gabi ina mahuman ang ilang klase ug niadtong higayuna naglakaw sila sa iyang higala padung sa iskina aron mangita og kasakyan. Wala ko kabantay kay kuan siya ngit-ngit. Nya kuan siya nang naglakaw ko yun, nilihay ko na usa ka kuan nga gitabunan niya. Nilihay ko pag kuan kay kanang nainiagi nga motor man niya, list gamay man kay ang daan niya. Pag kuan ako kay na dito ko na sud akong tiin. Matod siyang inahan, midangop sila sa barangay aron unta mangayo og hinabang pinansyal alang sa pagpatambal sa iyang anak apan gi-refer siya sa City Health Office. Kay taga-Gihulngan Negros Oriental sila, wa siya mapakitang voter's ID nga magamit niya aron maka-avail unta sa libreng tambal. Pangayuan ko voters unsa may ko ihatag. Ingko magpliti-pliti na lang ko, ingko mapay prangkahan na lang mi nga dili di ay mi tagaan og hinabang di ay diri sa barangay kay nung kang moadto pa mi didto magpliti. Pila ko'y pliti 25. Ingko mas pag madali pa nya wa pay klaro, ingko mapay palit na lang namog dugang og tambal. Dulan sa 5,000 pesos na ang ilang nagastos sa tambalanan. Butang nga bugat alang kanila. Ilabi na kay mitaliwa na ang iyang bana nga usa ka construction worker. Apan di lang di ay si Angel May ang nabuwasot sa maog gihapong drainage. Niadtong Enero 1 sa alas 7 sa gabi usab, laing grade 10 student sa Maribago High School nga si Fiona May Apa ang nabuwasot sa maog gihapong drainage. Nahiagom usab siya og mga samad sa tiil ug bitiis. Na-shoot jud ko sa kanang drainage. May ginagi naman ko'y kauban gitabangan din ko. Barog ra din ko kay nagdugo naman to, gagas-agas na ang dugo. Kay di kaayo lawom ang iyang samad nga hiaguman, usa ka adlaw lang siya napalta sa klase. Matod siyang inahan, nahatagan sila og gamayng tabang pinansyal sa barangay nga gipuno niya pagpalit sa tambal ug anti-tetanus vaccine nga misumada tanan sa 1,000. Natputoy time nga ilan na pong gitapunan. Damtag pila ka adlaw, abli na sad. Muto kong giinan tong nasa barangay nga, sir, awa na sir ang drainage sir. Abli na sad ang gitapon, lain na po'y matagak ana. Mauto nga gitabunan na sa nilag plywood niya. Mauto karon na plywood, murang na nalata na pud ang plywood og agi-agi sakyanan. Wa man gihapon nila tabuni, open lang gihapon. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig ni Kapitan Russell Abing, apan ikatahong may opisyal kining lakaw sa City Hall. Wala usab siya makatubag sa among mga tawag o mensahe. Apan gipasabot sa pipila ka mga opisyal ug kawani sa Barangay Maribago nga ang maong proyekto iya sa DPWH Cebu 6th Engineering District. Gani sa ilang ihap, miabot na sa 7 ka mga tabon sa drainage. Sa ilang barangay ang naguba, ug napaabot na nila ngadto sa DPWH ang maong hitabo. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak ang naasoy dapit ug ubay-ubay gayod sa mga tabon ang nangaguba. Ang uban gipulihan og steel plate. Apan ang usa nga atbang mismo sa barangay hall, gibutangan lang og puthaw nga nagsilbing early warning device. Samtang ang dapit di inabuwasot ang duha ka mga tinunan, gitabunan og guba nga tarima. Ang DPWH Cebu 6th Engineering District pinaagi sa ilang PIO nga si Engineer Daffodil Hugan miingon nga ipaabot niya ang maong suliran ngadto sa ilang personnel nga mo'y in charge sa maong proyekto. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.